Hello mga kaislim, mga unasad ta. Dirita maniud to sa mga inasal. Kay nakaluwag-luwag man, so lami ang atong kaon karon. So pananaw lang mo diha ha. Kay samtang nagakaon ko, kamo usab diha maglaway-laway na mo og tinanaw sa ako. Ug samtang gapokus mong tanaw sa ako, aw sulami kaayo ang inyong tanaw. Busog kaayo mo. So, di kaya mo maibog. So, kaon na pud mo diring dapita. Kay lamian kayo ning ilahang sisig nga bangos. Aw, dili ni siya sponsor ha. Amo ning gipalit. So, kung ganahan ang manginasal nga librehon mi or sponsoran mi, aw dawaton, kana pa libre. Aw, pasensya mo mga kaslim. Dugay kay ko na human og kaon no. Grabing hinungitay. So, daghan manggod kaayo ang ilahang serve. Sa isa ka sisig nga bangus, punong-puno kaayo tong plato, kaya naglisod jud kog hurot. Mao nang gihinahinayan na lang jud pud nakog kaon, dala lingi-lingi sa katapad kay nagtan-aw ko sa ilang chicken nga order. Lami kaayo tan-awon ang chicken, pero bawal man ta ato, so diri lang ta sa sisig bangus no. So sige mga kaislim, undangan na nako ni, basig mapuno na ning akong tiyan, makaigit-igit gani ko karon na. Kung saon na lang ni lisod baya kayo ang CR dire. So bye bye, thank you.